Isip pagpangandam sa umaabot nga face-to-face classes. Gi-Inspeksyon sa mga sakop sa Label Incident Management Team kun IMT for COVID-19 response ang unom ka eskwelahan, public ug private schools sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province niadtong Biyernes, Abril 22 aron ni andam alang sa pagbalik abli sa limited face-to-face classes. Ang unom ka mga eskwelahan nga gi-inspeksyon gilangkuban sa duha ka elementary, tulo ka high school ug usa ka college. Gipahigayon ang inspeksyon subay sa listahan ug requisitos nga gilatid sa Task Force COVID aron ipaniguro nga matuman kini ug gipangayuan usab ang matag eskwelahan ug health protocol plan. Sa inisyal nga report sa inspecting team, fully vaccinated kun pulos bakunado batok COVID-19 nga mga magtutudlo, non-teaching personnel ug staff ug mga estudyante nga musalmot sa ipahigayong limited face-to-face classes sa Alabel. Kini subay sa health protocol plan nga gisumiter sa matag eskwelahan. Ang pag-abli balik sa limitadong pagtuon sulod sa eskwelahan gisuportahan sa lokal nga gobyerno sa Alabel. Apan una mitugot ang lokal nga panggamahanan, gipaniguro niini nga tanang eskwelahan nga mapatuman og face-to-face classes nakasumiter og health and safety protocols plan batok sa COVID-19. Ang pag-inspeksyon sa unom ka pinili nga mga eskwelahan gipangunahan ni Municipal Health Officer ug Incident Commander Dr. Honorato Fabio. Kuyog ang mga personahe sa Alabel Municipal Fire Station, Alabel Health Office, Alabel Municipal Police Station ug Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Una nang gipaubos isip low risk sa COVID-19 ang Alabel ug kasamtangang gipailawom sa Alert Level 2 status ang tibok probinsya sa Sarangani. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.